Mga kapaglaom, maayong buntag kaniyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 16, giuluhan og usa ka maanindot nga yuta. Ang atong teksto makita sa Hebrehanon 11, bersikulo 15 taman sa 16. Kung maopay ilang ginahuna-huna ang yuta nga ilang gigikanan, sila may kahigayunan paunta sa pagpamalik dito. Apan ang tinuod mao nga ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa nga langitnon tungod ni ana ang Dios dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Kapag laom, ang kahadlok nga ang umalabot nga mga panunod na himong hilabihan ka material mao'y hinungdan nga daghan ang nalayo sa espirituhanong mga kamatuoran nga unta mao'y magagiya kanato sa pagtan-aw niini ingon nga atong puloy-an. Si Kristo naghatag og kasiguruhan sa iyang mga tinunan nga siya moadto aron sa pag-andam og mga mansyon alang kanila didto sa puloy-anan sa iyang amahan. Kadto sila kinsa ni dawat sa mga pagtulon-an sa pulong sa Dios, adunay kahibalo kalabot sa langitnon nga puloy-anan. Apan ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan ni mosantop sa kasing-kasing sa tawo ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Ang tawhanong pinulungan dili paigo aron sa paghulagway sa ganti sa mga matarong. Mahibaluan lamang kini ni adtong makakita niini. Walay huna-huna nga adunay kinutuban ang makasabot sa himaya sa paraiso sa Dios. Diha sa Biblia ang mapanunod sa naluwas gitawag og usa ka yuta. Didto ang langitnon nga magbalantay sa karnero magagiya sa iyang panon ngadto sa tuburan sa mga buhi nga tubig. Ang kahoy sa kinabuhi naghatag sa bunga nining matag bulan. Ug ang mga dahon sa maong kahoy alang sa pagserbisyo sa mga nasod. Adunay mga tuburan nga kanunay nag-agas sa klaro sama sa kristal. Ug dapli niini mao ang mga nagatuya nga mga kahoy kinsa naghatag sa ilang mga anino sa mga dalanon nga giandam alang sa natubos sa Ginoo. Ang sagbot usa ka buhi nga berde ug dili gayud malaya. Adunay mga rosas ug leryo ug tanang matang sa mga bulak didto. Dili gayud sila masamad o malawos o mawala ang ilang kaanyag ug kahumot. Ang leon nga atong gikahadlokan dinhi ni anang panahon na magahigda uban sa karnero ug ang tanan didto sa bag-o nga yuta adunay kalinaw ug panaghiusa. Ang mga kahoy sa bag-o nga yuta tul-id ug halangdon, walay depekto. Kapag laom, dito sa bag-o nga yuta walay bugnaw nga mga hangin. Walay nagkauyon nga mga kausaban. Ang hangin sa kanunay insakto ug naghatag og maayong panglawas. Magaampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga amahan sa langit. Inaot pa nga sa ulahing mga adlaw. Makapuyo kami ni anang bag-ong yuta nga imong giandam alang ni adtong matinud-an kanimo. Hatagi kami Ginoo kusog labi na gayud sa tabang sa imong balaang espiritu nga kami makaasdang sa tanang pagsulay dinhi sa yuta aron mopuyo uban kanimo diha sa imong gingharian sa ngalan ni Hesus. Amen.